Paupa! Hindi lab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Residol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Daghang tao ang nanibasog sa pagpakabuhi dinhi sa yuta. Apan may mga tao usab nga nanibasog aron pagdugang pa sa ilang bahandi nga mahimong monumento sa ilang kalampusan ug kadungganan. Apan nasayod ka ba nga may mga butang nga mas labi pang bililhon kaysa sa lapi ug kadungganan? Nga matod sa ato Ginoong Hesukristo, maghatod kanimo ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug diriyot lang ang nasayod ug nakakaplag niini. Kini si Ben Baclayon magdapit kanimo sa pakiguban kanako sa mosunod nga katuan ka mga gutlo sa mga awit o pulong sa pagdasig nining tulumanon, paglaom alang kanimo. Sa di pa ang minsay mamati ta nining pipila ka mga awit. Tell me, have you ever been on the outside looking in? Well, it's a cold and lonely place out from under heaven's grace. Did you ever wonder why? Or did it ever make you cry? Tears of joy when you found out what his love is all about. It's the water that I need. It's the air that my heart breathes. And I have come to realize love is keeping me alive. In the shelter of your arms I found the center of your love is where I'm free. And I just want to be in the center of your love. Yeah, that's all I'm thinking of. Oh, I just want to know how your love is with me everywhere. Your love is with me everywhere I go. Everywhere I go. There is nothing I can see that the world can offer me. What could possibly compare to your tender loving care? You're the only one I found who can make my world go round. 'Cause it's only at your side where there's meaning in my life. All that's in this world has let me down, but you are all that matters to me. Yeah, yeah. And I just want to be in the center of your love. Yeah, that's all I'm thinking of. Oh, I just want to know how your love is with me everywhere. Your love is with me everywhere I go. Cause in the shelter of your arms I found the center of your love is where I'm free. I just want to be in the center of your love. Yeah, that's all I'm thinking of. Oh, I just want to know how your love is with me everywhere. Your love is with me everywhere. I just want to be in the center of your love. Yeah, that's
Ang atong tema ni buntaga mao kini, Run the race to win. Kundagana ang lumba sa pagdaog. Ang ikaduhang Timoteo, Kapitulo 4:7, nag-ingon, nagapakigbisog ako sa maayong pag-away. Natapos ko ang akong paglumba. Akong gibantayan ang pagtuo. Sukad karon natagana na kanako ang purong-purong sa pagkamatarong. Nga igatag kanako sa Ginoo ang maghuhukom nga matarong niadtong adlaw. Ug dili lamang kanako kundi usab sa tanan nga nahigugma sa iyang pagpadayag. Kung ikaw usa ka born again, apil ka niini nga lumba. Ang lumba sa dagan sa secular nanginahanglan nga ang moapil physically fit. Kay kung dili siya physically fit, delikado kayo sa iyang panglawas. Mahimong atakihon siya sa kasing-kasing o ma-stroke tungod kay dili siya physically fit sa iyang pag-apil sa lumba. Kung sa mang paugnat sa kusog ang imong apilan, kinahanglang magbansay kagayod aron maandam ang imong lawas kung unsa nga sports ang imong apilan. May mga estudyante sa Zion Bible Institute, sa wa pa kini mahimong Zion Bible College, nga nag-sneak out. Ang mag-sneak out, mao lamang katong mga estudyante nga di nadugay mo graduar sa ilang pag-eskwela. Manggawa sila nga ubang klase, di gyud mahibaw kung asa sila paingon. Niadtong tuura ang graduating students nangaligo sa dagat. Ug didto nagduwa-duwa sila sama sa lumba sa dagan. Ug samtang gibuhat nila kini, ang usa ka estudyante sa iyang pag-apil sa dagan ni collapse. Natumba nga wa nay pamuot. Ang uban nagtuo nga basig atakis kasing-kasing kay kalitra man kaayong natumba human sa pagdagag pipila ka metro. Gidala nila sa ospital o hikaplagan nga wa gyud siya practice. Maong nakalitan ang iyang lawas. Kinahanglang physically fit ka kung mapil ka man sa secular nga lumba o unsa mang sports kung paugnat sa kusog ang imong apilan. Kinahanglang magbansay ka. Apan sa Kristohanong lumba, kinahanglang spiritually fit ka. Kay kung dili ka spiritually fit, sa may tabo. Ang may tabo mao kini nga maabot magani ang mga problema sa imong kinabuhi, dali ra kang maluya. Tungod kay dili man ka spiritually fit. Kinahanglan physically fit ka kung maapil ka man sa secular nga lumba o unsa mang sports. Kung paugnat sa kusog ang imong apilan. Kinahanglan nga magbansay ka gyud. Og sa ako nang gisulti, sa Kristohanong lumba kinahanglan spiritually fit ta aron makapadayon ta sa lumba nga atong ginaapilan. Kung kutob ra gyud ta sa pagdawat sa Ginoo nga atong personal nga manluluwas, wa kay gihatag nga panahon sa pagbasa sa pulong sa Dios sa imong pagpamalandong sa matag adlaw, wa kay gihatag nga panahon sa pagampo
di ka spiritually fit. Sa ako nag-iingon, gamay lang nga problema nga maabot ka nimo, dayon nimong kaluya, kabugnaw. Way igong kusog sa paglahutay. Dali rang mapanglul. Mga gipang interview sa mga kampyon sa dagan, gipangutana kung unsay ilang sekreto nga di gawas silang mananaog sa lumba sa dagan. Usa sa nag-unang tubag mao ang disiplina. Usa ka Black American sa dihang gi-interview siya sa iyang pagdaog, nitubag nga disiplina gyud ang gikinahanglan. Matud pa niya, buntag sayo, ilabihang tugnawa. Nagbansay na siya sa pagdagan. Ilabihan kamingaw sa kalsada nga iyang gidaganan tungod kay sayo pa man kayo sumutag. Maibog siya sa mga tao nga mayo pa nilang katulog samtang siya anaas gawas. Nagantos sa ilabihang katugnaw tungod kay nagbansay sa pagdagan. Dili siya moangay sa pagbangon og sayo kay nindot pagyud kayong ikatulog. Apan may tinguha man siya sa pagdaog sa lumba sa dagan, maong mapugos yun siya sa pagdisiplina sa iyang kaugalingon bisag di siya moangay. Sa secular nga lumba, dili tanan nga niapil may tinguha sa pagdaog. Basta kay niapil lang siya sa lumba, okay na. Ngadto kang Timoteo, si Pablo nag-ingon nga natapos ko na ang lumba nga akong giapilan. Sa Kristohanong lumba, kitang tanan kinahanglan mo daog. Ang 1 Corinto kapitulo 9, versikulo 27 nag-ingon, apan gibuntog ko ang akong lawas o gibutang ko kini sa pagkaulipon, kay tingali sa human ako makamantala sa uban, ako sa akong kaugalingon igasalikway. Ang Roma Kapitulo 7, versikulo 18 nag-ingon, kay ako nahibalo nga kanako kung sayron sa akong unod nagapuyo nga maayong butang. Walay nagapuyo nga maayong butang. Kay ang pagbuot ani aman kanako. Apan ang pagbuhat sa maayo wala dinhi kanako. Sa Kristohanong lumba sa kinabuhi, mabansay kagayod aron lang makalahutay sa giapilan nimong lumba. Kinahanglang magdisiplina kagayod sa imong kaugalingon. Og daghang dili mo angay sa pagdisiplina. Gusto silang sayon. Gusto silang relax kanunay. Di sila gustong maglisod-lisod sa ilang kaugalingon. Mo angay lang sila katulog, kaon uban pang angayan nila. Dili sila gusto mga lisod. Si Apostol Pablo sa 1 Corinto kapitulo 9 versikulo 27 nag-ingon, apan gibuntog ko ang akong kaugalingon o gibutang ko kini sa pagkaulipon, kay tingali sa human ako makamantala sa uban, ako sa akong kaugalingon igasalikway. Sa 1 Corinto kapitulo 9 versikulo 27, si San Pablo nag-ingon, I myself will not be qualified. Kining be qualified sa Griego
adukimos, naghatag sa panghuna-huna sa wala pagkapasar sa pasulit kung failing the test or being rejected. Si San Pablo nagamit sa samang ideya sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 5. Din iyang gisulti nga si Kristo wala magpuyo ni bisan kinsa nga wa makapasar sa pasulit. Sa Griego, adukimas, failing the test or being rejected, wa makapasar o gisilikway. Si San Pablo wa lang maghuna-huna nga kawagtangan siya sa iyang ministerial reward. Ang iyang giila mao ang iyang kaugalingon nga mapakyas sa pagkuha sa ganti ang panulundon sa final salvation. Versikulo 24-25. Kung mohunong siya sa pagkinabuhi sa usa ka balaang kinabuhi, sa pagbansay sa pagpugong sa kaugalingon o sa paglahutay sa pag-antos uban ni Kristo, mahimong dakong kapakyasan ang iyang kinabuhi. Mauna nga, kinahanglan gyud disiplina. Disiplina. Kay kung wa tay disiplina, di gyud ta magmalampuson sa mga butang nga gitinguha sa atong kinabuhi. Mauna nga kinahanglan ta sa tabang sa atong Ginoong Hesukristo nga malahutay gyud nato ang Kristohanong kinabuhi. Kay kung way tabang sa atong Ginoo, mapakyas ta. Di ta makalahutay. Pero kung tabangan ta sa Ginoo, maulahutay na to ang lumba sa Kristohanong kinabuhi nga atong ginaapilan. Ikaw higala sa imong kinabuhi karon sa may kahimtang nimo. Ang uban na ta finishing line, di na dugay mo daog na ta sila. Pero sa ilang paglingi-lingi bitaw sa nagsunod nila, naapsan na gid sila. Mauna nga, mausa na ang atong Kristohanong kinabuhi. Naghantag lingi-lingion, nga tungod sa atong gibuhat, paglingi-lingi, na disturbo ta. Wa na hinunta maka tanaw sa unahan, aron malahutay na to ang Kristohanong lumba sa kinabuhi nga atong ginapilan. Padayon kita. Matur pa sa awit, padayon ayaw kaluya. Padayon. O nga di ta magkaluya. Kaya kung magkaluya ta, di ta makalahutay sa lumba nga atong giapilan. Unya, kining lumba nga atong giapilan, mao ni mag-determinar na to sa kadaugan na to. Madaugon ta. Kung magmadaugon ta, salamat sa Ginoo. Makig-uban ta sa atong Ginoong Hesukristo. Kaysa kana bitong mapakyas ta. Mauna nga, ang Kristohanong kinabuhi sa ako nagingon, sama na sa lumba sa dagan. O nga sa lumba sa dagan, kinahanglan doon nagyo kay paglahutay. Kay kunwa kay paglahutay, di ka makapadayon sa imong tumong. Usa, salamat sa Ginoo nga makapadayon ta sa atong tumong tungod kay naay Ginoo nga uban nato.
kundi siya kauban nato o mga pakyasta sa atong tumong, mapakyasta sa atong Kristohanong kinabuhi. O salamat sa Ginoo nga tungod kay naay Ginoo nga mugtabang nato, mulampos ta. Madaugon, malipayon, malinawon sa atong kinabuhi. Di na ta una-una pa sa mga butang nga mahimong magbalda na to. Kaysa atong pagpangalagad sa Ginoo daghang mga butang nga mobalda. Magpugong ka na to sa pagpadayon nga kapugngan ang atong pagdagan sa lumba nga di ta makalahutay. Pero salamat sa Dios, unaay Dios, uban ka na to, makalahutay ta. O nga, mangayo tagtabang. Kanang uban nga di makapadayon tungod kay wa gyud sila kapangayog tabang sa Ginoo. Nga malahutay nila ang pagpadayon, pagdagan sa Kristohanong lumba. Busa, higala, kinanlantag lahutay. Lahutay, kay kung wa tay lahutay, di man gyud ta kapadayon. Nagingon ang Biblia, magatutok kang Jesus. Nga mao ang mag-uugmad. Siya mo'y mag-uugmad o maghihingpit sa atong pagtuo. Tutok lang ta. Di na ta matutok sa uban. Matutok kag tao, di ka kapadayon kay mapangdulma ka. Mapangdul ka tungod kay imo siyang gitan-aw ba nga murag modelo, unya sa pipila kay gayon napakya siya, aw naluya ka. Naluya ka tungod kay nagtutok mga tao. Pero salamat sa Ginoo, ang pulong sa Dios na igon, magatutok kang Jesus. Jesus lagi tutukan. Kay ug daghan tagtutukan, dako sa kahigayunan nga mga pakyasta. Pero matupas Biblia, magatutok kang Jesus nga mao ang mag-uugmad o maghihingpit sa atong pagtuo. Kung magtutok ta kang Jesus, salamat sa Ginoo, hingpit man siya, di ta mga pakyas, di ta mga luya. Pero magtutok ta sa tao, kakita tag mga problema sa ilang kinabuhi, dayon na tong kaluya. Tungod kay daw di ta makadawat nga mao ang kinabuhi niya, nga gikinabuhi nga ang ngayon ta niyang kinabuhion, mao ang kinabuhi sa pagkamatarong kinabuhi sa pagka-Diyos nun. O tungod kay napakya sa pagkinabuhi sa ubang butang, mao nga bation kag kaluya. Mapangdul ka kay daw di ka makadawat nga mao ka ng iyang kinabuhi. Busa higala, magatutok ta kang Jesus. Tutok ta kaniya nga mao ang mag-uugmad o maghihingpit sa atong pagtuo. O sa buhaton nimo kini, magmalampuson ka. Kay si Ginoong Hesus, hingpit o wa tay kay gayunan nga makakitag kapangdulan sama sa atong isikatao. Usa higala, asa na makakaroon sa imong ginapilan nga lumba o nag-apil ka manggani nining lumba. Apan salamat sa Dios, padayon ta hangtod nga makaabot ta sa atong tuyo. Ang Dios magapanalangin kanimo. Kinis Ben Baclayon magapanamilit kaninyo sa pag-ingon.
Ang Dios mas labi pang dako kay kinadak-an nimong problema ug may pagtagad siya bisan sa kinagamyan nimong problema. Busa makasalig ka kaniya sang pita siya karon. Our town, our radio, Radio Natin.